kasamtangan nga gitrabaho karon ang leaking sa tubig nga iya sa prime water sa barangay Lamaan ning Dakbayan. Kinungduman nga taod-taod na nga gireklamo ang maong leaking ug gani sa miaging tuig pa kining maong leaking nga nakahasol sa mga motorista nga moagi sa maong dapit ug adunay mga motor single nga mokalit lang pagkabalintong aron paglikay sa mga bangag agi sa leaking sa tubig. Sa gihimong pakisusi sa DXDD News Team ngadto sa City Engineers Office kalabot sa mga problema matod pa sa mga staff sa mga buhatan nga ang DPWH 2nd District Engineering Office nagpadala og sulat ngadto sa Office of the City Mayor kalabot sa mga problema. Human na dawat ang mga sulat sa buhatan sa mayor, mihimo usab og sulat ang mayor ngadto sa City Engineers Office ug ang City Engineers Office ang nagpadala ngadto sa prime water mahitungod sa maong leaking. Kagahapon sa buntag misulay og bisita ang DXDD News Team sa buhatan sa prime water aron pagpangayo og igong pagpasabot nga taud-taud na ang maong problema ug usa sa mga engineer ang miatubang kanato og miingon nga ila na nga gitrabaho ang maong leaking agi response sa pahibalo sa DPWH. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.